Gabi na pod ko sa saging. Agay. Lokso man. Kay aron mahawa na ni. Oh. 100 ang iwan ni. Diri sa carbo na mo. Guwapa kayo. Pero kani kay diri raman ni sa amo ang garden. Wala dyan ni Joy puhunan. Muni nakanindot magkugigid ta. Pupananong. Kada ko walhon. Walhon. Liwat ko ni Pacquiao nga kaibigan, walhon. Ari mo kay mga haging. Mahinog ni. Sunod adlaw, hinog ni po ni. Bye-bye. Mao ni ang among kusina nagkahi ra. Naapod ko'y Carlo Rossi. Gamay na lang, shout out day ngadto sa naghatag ani sa Davao si Dil. Carlo Rossi. Gamay lang day. Kanus magkabuari day. Kay murag ilisdana na ning sod ani, gamay na lang. Mo ni Dai sili, dai limonsito. Ang limonsito na mo, na daghang bunga. Pero kay, wala may mo gamit. Wala na ako mangipo niya. Kung mangipo sad ko, ako ra pong ipanghatag atos carbon. Basin ugma pohon, mangipo siguro kog limonsito. Kay akong ihatag atos carbon. Kay, ug ako, ug kami diri maoy, mo gamit. Na, mga laos lang, oy. Patay raman. Naidaghan kayo namo nga ang among usa ka punuan nga limonsito daghan kayo bunga. Pero usa ra biyan ha. Dili lang maato kay dili man gyud tingkaon bitaw aslom. Kaning mga senior dili na maayom. Kay humo kayo ang kidney. Tanawan ninyo. Mauni ang ako ang pabukal kaganihang buntag. Bila-bila kini mga kaibigan. Mauni akong gitambal sa ako ang kidney. Katong sakit ang akong hawak paingon sa ako ang tiil. Kaluoy sa Ginoo maura gini ang nakaayo. Kung naamoy kidney magsakit ang inyong nga batang, suwayin ninyo. Basta kay epektibo gini gyud. Mauni hangtod wala na ko'y gibati, pero mag-inom-inom. Muinom lang gihapon ko, ana. Maog gihapon ay ako ang imnon. Maura to mga kaibigan. Bye-bye. Nagkalat ang amuang ako.